gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Ug makasalig kita sa Dios nga bisag unsay atong pangayoon kaniya, sumala sa iyang kabubuton, dunggon gayud kita niya. Ug kay nasayod man kita nga mamati siya kanato, masiguro usab nato nga iya nang gihatag kanato ang atong gipangayo kaniya. Kun may makakita sa iyang isig ka magtotoo nga nakasala, apan sala nga dili mo sangpot sa kamatayon, kinahanglan magampo siya sa Dios. Hatagan sa Dios og kinabuhi ang maong magtotoo. Kini alang lamang ni adtong nakahimog sala nga dili ikamatay. Apan adunay sala nga musangpot gayod sa kamatayon ug dili na kinahanglan nga magampo pa kamo alang niini. Sala ang tanang buhat nga dili matarong, apan adunay sala nga dili musangpot sa kamatayon. Nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala, kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios, ug dili gayod makahimo kaniyag dautan ang yawa. Nasayod kita nga iya kita sa Dios, ug ang tibuok kalibutan na ulipon sa yawa. Nasayod usab kita nga mianhi ang anak sa Dios, ug mihatag kanatog sa labutan, aron makaila kita sa matuod nga Dios. Ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios, sa iyang anak nga si Hesukristo. Siya ang matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga dayon. Mga anak, likayin ninyo ang mga Diyos-Diyos.